Magpatuman og cease and desist order ang Zamboanga City Licensing Office sa 18 ka gasoline station sa syudad nga nasayrang nag-ooperate bisan walay business permit. Ano ang report ni Chris sa Dapitan? Kamatikdan ang pagdaghan sa mga gasoline station sa Zamboanga City. Gani, kada barangay sa Central Business District, dili na muubos sa duha ang makitang gasoline station. Apan dihang nagpahigayon og inspeksyon ang City Licensing Division Office sugod Mayot 28 ning tuiga, nadiskubrihan nila nga dunay gasoline stations nga nag-operate nga walay business permit. As of July 2, gawa sa 48 ka mga gasolinahan nga ilang nabisita, 18 niini ang napakya sa pagpakita og business permit. Alam naman natin na it is a flammable yung product nila, no? And high risk yan to the public, no? So dapat lahat ng mga regulations na-meet na nila. Unfortunately, itong mga businesses na ito naka-construct na, nag-operate na. So upon inspection, it's already operating without business permit. Tungod ni ana, hatagan og tulo ka notice to comply ang mga gas stations apan kung mapakyas gihapon sa pag-comply, pwedeng pasirad-an ang ilang negosyo. Sa karon ginaduso na sa ahensya nga hatagan og cease and desist order kining mga gas stations aron mosunod gayud sila sa balaod. Sa karon duha pa lang sa 18 kanila ang nahuman na matud pa og comply. Hinuon padayon pa sa karon ang pagtuyok sa ahensya alang sa mga negosyong walay mapakitang business permit. Sumala sa buhatan, adunay penalty alang sa late registration kung diin anaa sa 25% ang penalty per quarter ug 2% kada bulan. Not only for payment of taxes, but also for regulation of businesses to ensure public safety, health, and order. Secure their business permits immediately. Kauban si Sim Romero sa kamera, ako si Chris sa Dapitan para sa One Mindanao.